Take this, all of you, and drink from it. This is the cup of my blood. The blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all. Pagbasa gikan sa sulat ni Apostol San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Kinsa ka nga maghukom sa uban? Wala kay ikapanglimbungan, kay samtang ikaw maghukom sa uban, imo usab gihukman ang imong kaugalingon. Tungod kay ikaw nga maghukom, nagbuhat usab sa parehas na mga sala. Nasayod kita nga matarong ang paghukom sa Dios batok sa mga nagabuhat nini nga mga butang. Nagtuo ka ba nga makalikay ka sa hukom sa Dios samtang ikaw maghukom sa uban nga nagabuhat sa mga sala nga imong gihimo usab? O basin imo gipasipalahan ang kaayo pagka mainantuson ug pagka mapailubong sa Dios? Wala ka ba mahibalo nga ang kaayo sa Dios nagahatag kanimo og higayon aron maghinulsol ug magbagpong kinabuhi? Apan tungod sa pagka hiangbiton og kakugot sa imong kasing-kasing nga dili maghinulsol, nagatigom ka og silot alang sa imong kaugalingon sa adlaw sa kapungot, sa adlaw sa pagpadayag, sa matarong nga paghukom sa Dios. Kay ang Dios magabalos sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Kadtong nagpadayon sa pagbuhat og maayo ug nagtinguha sa himaya, kadungganan ug kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios og kinabuhi nga walay katapusan, apan kadtong mga masupakon ug nagasunod sa kalikuan imbis sa kamatuoran, makasinati sa kapungot ug silot. Pag-antos ug kasakit ang paaboton sa matag magbuhat og dawatan. Una ang mga Hudyo ug unya ang mga Griego, apan himaya, dungog ug kalinaw alang sa matag magbuhat og maayo. Una ang mga Hudyo ug unya ang mga Griego. Kay ang Dios walay pinalabi. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan ni San Lucas. Niadtong panahona, miingon si Jesus, "Kaluoy ninyo, mga Parisiyo, nagahatag kamo sa ikanapulo sa inyong yerba buena, ruda, o uban pang mga tanom. Apan inyong gikalimtan ang katarungan o gugma sa Dios. Angay gayon nga buhaton ninyo kini. Apan ayaw ninyo kalimti ang uban nga mga butang nga mahinungdanon usab. Kaluoy ninyo, mga Parisiyo, kay gusto man kamo nga unahon sa mga titingaan nga lingkuranan sa sinagoga o nga pagadaygon kamo sa mga plaza. Kaluoy ninyo, kay sama kamo sa mga lubnganan nga walay timaan. Nagalakaw ang mga tao ibabaw niini apan wala sila makahibalo. Unya usa sa mga magtutudlo sa balaod, miingon kaniya, "Magtutudlo, pinaagi sa imong gisulti, kami usab gikasab-an nimo." Og mitubag si Jesus, "Kaluoy usab kaninyo mga magtutudlo sa balaod. Kay inyong gipapas-an sa mga tao ang mga bugat nga palas-unon, apan bisan usa ka tudlo dili ninyo gusto nga igalihok.
aron mutabang sa pagdala ni ini. Ang maayong balita sa Ginoo. Sa usa ka baryo, adunay tigulang nga lalaki nga gitawag og Lolo Pedro. Siya usa ka aktibong sakop sa kapilya, pirmi sa atubangan kung magsimba. Magdala pagayud og rosaryo ug Biblia. Sa pananaw sa mga tao, siya usa ka balaan. Apan sa ilang palibot, kaila usab sila nga dali manginsulto ug masuko. Kung naay masayop sa liturhiya, iyang kasab-an dayon ang mga batanon nga mga ministro. Kung magkapuliki ang uban sa pag-andam sa altar, iyang paninglan og ingon, wala ngayog kamoy respeto sa Ginoo. Usa ka adlaw sa ilang parokya, nisulod ang bagong pari ug sa iyang unang humilya miingon siya, ang Ginoo dili mutan-aw sa atong mga gawi sa gawas. Apan sa kasing-kasing nga tinuod nga mapainobsanon ug puno sa gugma. Nakita ni Lolo Pedro ang iyang kaugalingon sa gisulti sa pari. Nakahilak siya, nakahinumdum siya nga bisan daghan siya gihimo alang sa simbahan. Puno diay siya sa pagpasigarbo ug pagka mapahitason. Ang pamalandong sa Ebanghelyo karon, si Jesus misaway sa mga Parisiyo. Giingon niya, kaguol kaninyo, mga Parisiyo, kay nagahatag kamo sa pulo sa tanong-tanong. Apan inyong gikalimtan ang paghukom ug gugma sa Dios. Ang mensahe, klaro nga ang Ginoo dili mangayo lang og buhat nga makita sa uban, kundili kasing-kasing na tinuod nga nagmahal ug nag-alagad. Ang pag-ampo, pagtabang ug paghatag dili lang para ipakita nga balaan, kundili kay atong gihigugma ang Dios ug ang isig ka tawo. Mga pagtulun-an sa atong ebanghelyo, ang tinuod nga balaan dili hamugiro. Ang tawo nga tinuod nga balaan dili magsulti nga siya balaan. Makita kini sa iyang kalma nga kinabuhi ug kasing-kasing nga mapinasayloon. Ang pag-alagad kinahanglan may gugma, dili pasikat. Ang pag-alagad sa simbahan o sa Ginoo, kung walay gugma, walay kapuslanan. Mas labaw pa ang usa ka gamay nga buhat nga puno sa gugma kaysa daghang buhat nga puno sa garbo. Ang pagsunod sa balaod sa Dios kinahanglan ubanan sa kaluoy. Ang Parisiyo nagtuman sa kasuguan apan nakalimot sa espiritu sa kasuguan, ang gugma ug pagka malumong. Ang pag-ampo, Ginoo, tabangi kami nga dili magpakita sa pagkabalaan sa among mga buhat, apan magpuyo uban sa tinuod nga gugma ug kaluoy. Himuha kaming mapainobsanon aron ang among pag-alagad dili alang sa pagpagarbo, kundili alang sa imong himaya. Amen. Ang Oktubre 15 sa liturhiya sa Simbahang Katoliko, mausab ang pista ni Santa Teresa sa Avila, usa sa labing bantugang mga santa, mistika ug doktora sa simbahan. Siya ang patron sa espiritual nga mga magtutudlo ug manunulat.
sa mga nag-ampo, mga relihiyusa, o mga nagapangita sa kalinaw sa sulod. Mao kini ang kinabuhi ni Santa Teresa. Nataw sa Avila, Espanya niadtong 1515. Sa batan-on pa siya. Ganahan na siya magbasa og mga libro bahin sa mga santos ug sa ilang pag-antos alang sa Ginoo. Usa ka adlaw, giingnan pagani niya ang iyang igsuon nga gusto siya moadto sa mga yuta sa mga muro. Aron mamatay, ingon nga martir. Pagdako niya, misulod siya sa Carmelite Convent apan nakasinati og kaluya sa espiritu tungod sa kalibog sa kalibutan ug sa kagubot sa sulod sa monasteryo. Apan niabot ang panahon nga nahimamat niya pag-usab ang Ginoo. Pinaagi sa lalong nga pag-ampo. Ug mao kini ang nakabag-o sa iyang kinabuhi. Gihulma siya sa Dios aron mopasig-uli sa disiplina sa mga Karmelita ug nagtukod siya og daghang Discalced Carmelite nga monasteryo, usa ka grupo nga maabuutan, pobre ug matinud-anon sa pag-ampo ug pagpuasa. Ang mga sinulat ni Santa Teresa sama sa The Interior Castle, ang sulod nga kastilyo o The Way of Perfection, ang dalan sa kahiusahan. Nagpahinumdum sa atong tanan nga ang tinuod nga kahinungdan sa kinabuhi mao ang pakiusa sa kalag ngadto sa Dios pinaagi sa pag-ampo, paghinulsol ug gugma. Ang pagtulon-an gikan kang Santa Teresa. Pag-ampo mao ang pagisgot sa usa ka higala. Miingon siya, ang pag-ampo mao ang pakikistorya sa usa ka tawo nga nahigugma kaayo sa imo. Ang tinuod nga kalinaw dili makaplagan sa kalibutan, kundili sa pagtuo o paglaom sa Dios. Pagkabalaan dili pasabot nga walay sala, kundi tinuod nga paningkamot nga magpabilin nga duol sa Dios. Ang pag-ampo ni Santa Teresa. Walay kabalaka, walay kahadlo, ang tanan mulabay, ang Dios dili mausab. Ang pagkamapailogon, makabot ang tanan, ang adunay Dios walay kulang, sa Dios lamang igo na. Amen.